Aron masulbad ang kakulang sa mga classroom sa Dakbayan, ipatukod karong tuiga ang 7 ka bagong school buildings sa mga piling tunghaan sa Cebu City. Matod ni Attorney John Gigo Dacua, pangu sa City Superintendent of Schools sa Local School Board, nga ipatukod sa kagamhanan sa syudad ang 7 ka 4-story building nga adunay 20 ka classrooms. Kini nga estruktura makaakomodar og kapin sa 6,000 ka mga tinun-an. Subay sa datos ni Dacua, daghan gihapon ang mga estudyanteng mapugos nga motungha sa layo tungod sa kakulang sa mga classrooms. Gikabalakan usab ang pagdaghan sa mga night classes nga posibleng makahatag og peligro sa mga kabatan-unan. Lisod gud kayo na yung mga bata pa nga mag-eskwela kagabi. No, the mayor really wanted na tanan unta ari nas pamuntag no kay secure. No lahi ra man gud kayo ang gabi nga katong gabi mang eskwela. No dili ka kasiguro sa safety no sa mga bata nga may eskwela pang gabi. Ang mga eskwelahan nga unang tukuran og bagong school buildings karong Hunyo mao ang San Jose Elementary School, Cebu City National High School, Labangon Elementary School, San Nicolas Elementary School ug Tisa 2 Elementary School. Samtang ipaubos pa sa bidding process ang pagtukod sa hipodromo ug Pitos Elementary School. Tinguha sab nga ang bagong school buildings himuong solar powered, internet ready, roof deck nga adunay basketball court o kabutangan og CCTV alang sa kaluwasan sa mga estudyante. I noticed magud for the past 3 years, the previous administration, nakatukod na sila og duha ka school buildings kato atong gi-inaugurate, no? So muna nakainahibong ko nga ngano nga kagamay ra. So I had a meeting with the local school board and my direction was to build more school buildings for our students. Now we have already identified 7 areas. Ang 5, nasugdan na nato ang procurement process, and the 2, sugdan pa nato ang procurement process. So this is in line with our directive to put education at the forefront sa ato ang administration. Nagkanayon si Mayor Raymond Alvin Garcia nga tumong sa iyang administrasyon nga makapahuman og 5 ka bagong school buildings matag tuig, aron mas mapalapdan pa ang akses sa edukasyon sa Dakbayan. Kini si Ann Patrice Sabay-Sabay, City YouTuber and Intern, alang sa MyTV, Cebu.